Okay, may mudto na usab kanatong tanan, Luzon, Visayas, Mindanao. May mudto Philippines, may mudto world, may mudto universe. Ada na punta mga higala nila nga atong tulumanon sa kahanginan C-on-A, Kati Kisis on Air. O ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abi no adlaw na usab karon nga Miyerkules. Uy, pizza kinis yan na mga higala. Ay, daghang kayong tao din na ron sa Sibulan tungod kay panahon maros igdalagkot, no? Igdalagkot na ron kay kanang matimpong pizza 15, daghan maginang tao kay manangkot sa ato ang mahal nga patron, no? Ang ato ang mahal nga patron, no? The patron saint of the lost, no? Nga mao si San Antonio de Padua. Nahala, no? Hala, no? Good morning na usab kanatong tanan. Good morning, good noon kanatong tanan mga higala. Nanganaot ako nga na kamong tanan sa Kapiskay sa Panglawas. Dili sa Kapit o sa Panglawas, dili. Kapiskay sa Panglawas, no? Walay ubo, walay hilanat, walay sipon, walay UTI, no? Kang uban ang mahigala, no? Na may UTI. Na doon na po yung uban mga higala nga wala man to UTI, pero naapoy LKG. O sa ganito yung LKG, logos makaginhawa. O, nganong doon ang logos makaginhawa tungod kay adunay HB. O sa may HB, hubak. Lala, no? May nguto na kanatong tanan. Joke lang ta. Bisan tog naglisod-lisod taron. Oy, nasirado naman po ng Hormuz, no? Sirado na po ang Hormuz. Mahal na po na yung gasolina ini. Sige na lang, makalahutay ragod gihapon ta ini. Basta di lang kita magpakawala sa paglaom, no? Unya padayon pod ang kuan, padayon pod ang kining impeachment ni Vice President Sara Duterte. Yan po lang gidato, no? Nga ang kuan ragyod ang kamatuuran maoy mupatigbabaw, no? Mura maganda din ha, no? Isip mga Kristiyanos dili sa tamuhimog mga judgment, no? Dili wala sa tay mga kuan maminaw sa tagmayo, no? Unsa poy mga gitawag na itong argumento sa prosecution o depensa po sa defense, no? Mga aligasyon gikan sa prosecution o ang mga panagang po gikan sa depensa, no? Sa kining gitawag na itong respondents, no? Hala, no? Yan po na to si Vice President Sara nga makakuan gid siya, makakuan siya na kanang gitawag na to iyahag yun nga madawat giniya ang kaning gitawag na to sa in English o patas, no? Patas nga kanang gitawag na to impeachment trial. Wala man ay problema kung sa desisyon, basta patas lang, no? Patas lang ang kanang gitawag na to gihimo. Wala ba yung mga sa ato pa na mga anomalos, no? Mga anomalos nga mga lalakang, no? Nanglan nga sa ato pa na as Christians we should always abide with the truth, and the truth will set us free. Nala, no? May mudto na kanatong tanan ato daing nga timbayaon usab og mayong mudto ang akong mga kaubanan sa kining Commission on Mission and kanang gitawag na to Migrants and Itinerant People. Padayon lang gihapon ang ato ang mga buhatonon ni ining kamudtuhon og ato gihapon nga matud pa paningkamutan, no? Nga mapaduol kita kanunay sa Ginoo. Nahala, no? Padayon ta mga igalas ato ang mga buhatonon ni ining kamudtuhon o padayon kita sa ato ang mga gimbuhaton. Ayan, no? Abi no ari kita first ang ato ang Saint of the Day karon, no? Ngilngig ra ba ni kay atong Saint of the Day karon mga higala. Usa kini siya ka Doctor of the Church. Ang iyang pangalan mao si San Buenaventura, no? Or Saint Bonaventure. No, kini si Saint Bonaventure natawo siya ni antong 1221 ug namatay ni antong 1274. Unya Italiano kini siya. Unya usa ka Franciscan theologian, Doctor of the Church, learned and holy. Ang sa manang learned, puno sa kahibalo ug balaan, no? Unya
gitawag gani kini siya og the Seraphic Father. O niya, matud pa, sa bata pa dahil kini si San Bonaventure, nagdaot dahil kini siya og grabe nga sakit. No, gitak buyan dahil ni siya og grabe nga balatian. Apan tungod kay iyang ginikana, nagdebosyon man kang San Francisco, muna nga naayo siya. No? O niya, matud pa, nahimo siyang teacher of theology and chosen as minister general of his congregation. O sa may ang congregation? Of course, Franciscans, no? O niya, instrumental in bringing back to life the charism of Saint Francis of Assisi to the brother through his writings and examples, no? Muna nga kini si San Bonaventura, usa kini siya ka banggiitan nga theologian. Dili ni matabang bright kayo ni, no? Nalano padayon ta mga higala sa ato nga mga buhaton ni ining kamudtuhon, ug ari na ta mga higala sa CBCP News, balitang simbahanon ni ining kamudtuhon. Bueno, CBCP Nuncio si Archbishop Charles Brown gidayeg ang mga Katoliko dito sa prelatura sa Marawi. Ngano man tungod sa ilahang resilience. Sa manang resilience, pagkamakanunayon, pagbansay sa ilahang pagtuo. Why luya-luya, why paglubad? Why paglubad, no, after the visit to Rouen Cathedral. Mahinumduman manggod nga siyam katuig na nga labay, katubitang nagrebuildi ang mga mauti, no? Nga nakaaw niya nasunog in taon ang kining gitawag natong cathedral sa St. Mary's, no, St. Mary's Cathedral dito sa Marawi. Muna nga dito in town, no, nagampo in town kini si Archbishop John Brown dito sa Marawi sa diyang may bisita siya dito. Unya, balita gikan sa Vatican, the Pope always speaks as a shepherd. Buti pasabot nga ang tanan nga mga pronouncement, no? Ang tanan nga mga pronouncements o mga pamahayag sa atong talahurong Santo Papa agi og pagtuman kini sa iyahang pagka magbalantay, no? Magbalantay sa pagtuo sa katawan. Hala, no? Padayon ta mga higala sa ato nga mga gimbuhaton. Ug arita mga higala sa atong catechism. Usa may title sa atong catechism karon mga higala, no? Ang atong catechism karon is Schism within a religious institution. No, schism. Sa man ang schism? Schism is S-C-H-I-S-M, no? Ang spelling niya ng schism S-C-H-I-S-M. Unya, ang meaning ni ana, it is a formal division, split or separation within a group caused by different belief, procedure, or class of authority. No? Frequently used to deprive a rupture in a religious denomination, but it can also apply to political organizations or interpersonal relationships, no? Pero kalagmitan nga gigamit yun siya sa mga religious, kanabitang kanang mubulag ba, mo separate, no? Mag-arang tayo kaniana, no? Unya, ang gihimong example na to ni ini kining schism within a religious institution, mao kining nahitabo sa SSPX, kini bang the Society of St. Pius X. Ako sa may nahitabo, na-excommunicated kay naghimo man sila obispo niya walay pananghin. So muna nga nga-excommunicate. Okay, no? So muna, no? Unya, matud palagi ang schism within a religious institution, dunay mga kuanana, no? Dunay mga gitawag nato og mga butang nga angay gyud unta natong batunan aron dili ta mag-arang aron dili ta magbulag sa maayong kababuton. Unsa man, promote a clear communication and open dialogue, no? Kana bitang within an organization, especially the Catholic Church or any kind of denomination, kinahanglan nga doon na gyud mo maayong komunikasyon sa usang usa and open dialogue. Ngano man, misunderstandings and lack of transparency often serve as the breeding ground for fragmentation. Sa Binisaya ang higala, in English man to. Ang pagkaway sinabtanay ug kakulang sa matud pa
pag kana bang ka lack of transparency, kana bitang transparency, kana bang wala ba'y paglilong-lilong, no? Wala ba'y pagpamakak-pamakak diyan, no? Lack of transparency, kana bitang kana tago-tago ba, imong itago-tago ng budget, itago-tago nimo ng kanang gitaw gasto. Wala transparency, itago-tago nimo ng abot. Muna usahay breeding ground for fragmentation. So muna nga kinahanglan nga karong mga panahon na gi-utilize gyud kining gitawag nato og synodality, no? Nya ang synodality utilizes synods, no? Kana bitang synod or synodality to listen to different perspective. Kana di ang synodality, number one gyud na dihang listening, no? Journeying, no? Listening. Mo gina din na aron nga walay gitawag natong fragmentation. So manang fragmentation, pagkabulag-bulag, kinahanglan nga magpaday-ganay, listening, maminaw ta, and foster shared discernment, no? Kanang gitawag natong listening, kanang synodality, the capacity to listen and the capacity to journey together. Muna gitawag natong shared discernment. Unya, doon ay mga local forums nga makatabang po na. Kaya kanang synod, mura man og diocesan style na. Pero doon na po sa local forum, aron nga dili ta man nagkabulag sa mahing kabubuton. O sa man ang mga pamaagiha. Diocesan and parish level listening sessions can help clergy understand the specific liturgical or doctrinal grievances of marginalized group before they escalate into open rebellion, no? Kanang bitawng mga kanang sa mga kuano, kana bang sa mga bukid-bukid ba, no namang mga pamalaod ba nga mura o usahay mura magdili magud kaayo masabtan, muna nga usahay mo makaingon nga mamalhin og laing relihiyon ning uban, no? Kay kining gitawag bitaw nato sa in English ba o kana bitang sa parish level walay gitawag natog listening sessions, no? Muna nga karon pagkakaron do na gitawag natog mga BECs, mga BEC, no? Nga ang matag usa magpaminaway unya do na gyud mga panahon parehas itong Domingo sa mga alas 11 nibisita ko sa meeting sa mga alagad. Naminaw ko dito unsa may inyuhang mga gitawag natong ikatampo sa mga kasayuran nga angay natong masayran, no? Manay gitawag natong parish level listening sessions. Na minaw ko dito, no? Bisag medyo kapoy-kapoy na ko kay sugod ko kung misa alas 5 buntag dito sa may Alangilanan, mga kanang Alangilanan, mga 10 kilometers na gikan sa sentro. Pero dito gyapon jud ko pagkuman pag alas 7 misa na sad ko, no? So 5-7 duha na. Dayong sunod pagkahumas misa na po sa alas 7, alas 8:30 na po. Napasunod gyud ang tulo mahigala. Dayong paghuman pahuway. Pero bisan pa kung nagpahuway ko, pagkangalan nga nagmeeting ang mga alagad sa BEC dito gyud ko. Gapiyong-piyong nagdinoon ko kay katulogon ko. Pero at least ang akong dalungga naminaw. Naminaw gyud ko, no? Punay usa, no? Naminaw gyud ko nga unsa poy inyuhang mga buot ipabot. Unya matud pa usa ka na kakinahanglan nga masabti ko lang, no? It can help clergy understand the specific liturgical or doctrinal grievances of marginalized groups before they escalate into open rebellion. No? Kaya mo na nahitabo usahay nga wala na lamang ti paminaway ini nya magsigit nag-impose og mga balaod sama pananglit ni Antong there was a time nga murag dili kaslon ba dili kaslon dili dili babunyagan ang mga anak sa walay kanang gitawag natong kasal nga ginikanan kabulo kag unsay gibuhat sa uban dito nila pabunyagay sa laing relihiyon ilang anak tungod kay wala man tay gitawag bitaw nato sa in English unsa ganito listening sessions parish level kay kinahanglan man gyud na nga maminaw pud ta sa ilahag mga ikatampo para nga ato silang mapasabot. Ingon niya na muna nga karong mga panahon na gi-develop gyud sa simbahang Katoliko kining gitawag natong synodality. Gani do na gyud synod
nga para makat-on ang mga tao niining synodality. No, gisinod yun. Dili ingon lang nga instruction gikan sa obispo nga maminaw gyud ta. Mo journeying each other, we should listen to each other, we should journey to each other. Pero gihimuan gyud og sinod. No, kana bitang gihisgutan gyud, do na gyud mga consultations, do na gyud mga pagtuon og daghan pang uban. No? So again, dinala sa tagutom ha. Balik-balikan na to na og mga adlaw kanang maong topic. Unsa ganito? Schism within a religious group. Salamat og maayong mudto, Pilipinas.